mga kabombo, regarding ni atog 69 years old gagilogos sa ilang silingan nga 39 anyos nga sabog sa illegal nga drogas nga hubog pagyud mga kabombo. Sinane maglisod naglakaw gilogos pagyud. Ato man si Police Captain Albert Satur. Napailan na og kaso ang katong suspect sa pagpanglugos sa 69 anyos? Sir, na-arrested man gud nato siya yesterday around 4 o'clock in the morning unya for atong bypass operation. This coming Monday, sir, mapailan nato siya og sa kasong rape og sa kasong kalapasan sa RA 9165, sir. Okay, 2 counts ning pagpanglugos unya. Kini maong suspect dugay ni siya baligya og sabo? Sir, sa ato ang information na gather, kani ato ang suspitsado is bag-ulang laya gikan sa prisuhan. 2 months pa lang siya nga nakagawas. Kanya konbiktado ni siya for 8 years. So dili pa jud kayo siya ingon nga dugay kay murag nagtukod pa lang ni siya sa iyang empire sa kalabutan sa drugas. Okay. Ngayon nahimo man to niya nga tiguang naman to lola, hapit na mo si Tinta gi tirahan naman gihapon. Sabog siya sa sabo? Matod pa sa ato ang suspitsado sa atong pag-interview nga mura siya og nawa siyang pangunahuna nya og 14 higayuna nakainom siya. Kunya sa pag-interview po nato sa ato ang biktima, maupod ang iyahang pag-describe kay ang ato ang suspitsado, sir, medyo agresibo siya sa iyahang gibuhat. So, ni-conclude ang atong biktima nga sabog nga ubog pagyod. Okay. Anong nakasud ang suspect sa balay ni Lola? Why lock di ay? Kaning balay ni Lola, sir, open lang ni siya permit considering na iyahang mga pagumangkon nga nagpuyo sa ikas balay nga musud lang dito sa iyang balay haron mamonitor ang iyahang pagkaon, magtabang niya nga to. Maunang murag naanad lang siya nga naay musud gawas sa iyahang balay. Okay. Ngit-ngit ko nang palibot sa ato pa, why suga rin nilang parilya lang ng suga? Dili, sir, na sila electricity ato nga time. Unya, ang medyo secluded man ni iyahang area taon ni Lula. Unya, ang kanipong area sa iyang mga pag-umangkon, medyo mo distansya gyud sa iyang balay. So, bisan pa man musyagit ang ato ang biktima, dili gyud siya makaabot og makapangayo og tabang. Okay. Kanang tinuod ba nga dalaga nga guwang wa ni Silvana? Yes, sir, base sa iyahang igsuon atong gi-interview, igsuon sa biktima nga wala ni Bana si Lula, kunya wala po anak. Sa ato pa na virginan si Lola, nagableeding yun. Magpaabot sa resulta sa ato ang pink room, sir, o kung sa ato ditong ilahang makita. Pero initially, nakita yun, or nisumbong yun in town si Lula nga naay dugo nga nakita niya. Sus, na virginan si Lola, gini. O nagkuhan ka na ang, o sa tawag ani, ang maog suspect ni Bia, after 2 hours, wala na ngay tabang dayon si Lola, nabalikan pa siya, kaduhaan yun. Tinuod na, sir, no, nga kanilaging dili kayo siya makabarog pa si Lula tungkol sa pangitabo, medyo nasakitan siya kay kaning idara na. Huwag yun in taon ka pa ngayon og tabang dali-dali si Lula og giusban siya pagka alas 3 kadlawon, gisud siya og balik. Sus, buwangan. So, wala malunhat, wala mapiang si Lola? Murag tanaw na mo ato, sir, murag napiang yun siguro to si Lula kay gipugos lagi kuno siya. Wang ano. Naglisod og lakaw. Naglisod og lakaw in taon, sir. Iba gialsa na lang ni siya pagkabuntag nga nakapangayo na siya tabang kay niadto na iyang pagumangkon sa balay. Gialsa na lang ni siya sa mga nainitabang niyang barangay official haron pag-report dito sa ato ang ipilan sa kapulisan, sir. Di unsa ni Lola pag ila sa suspect nga maotoy ni pahimulos niya? Yes, sir, ang iyahang yung gikuan ang build sa lawas kay pamilyar man niya ning ato ang suspitsado ang build sa lawas ug ang relo nga gigamit sa suspitsado. During sa pag-conduct na itong bypass operation, sir, na-recover ni nato ang relo nga maoy
gitumbok ni Lola unya ug atong gipatan-aw po niya ug gi-confirm po ni Lola. So, giangkon po sa suspect nga iya dyan nalugusan si Lola. Yes sir, yes sir. Okay. Kana na ang gihulga si Lola nga patyon? Yes sir, sa katong unang higayon, gibirar si Lola ang tatong kay mais mag-CR. Unya kaning abli lang iyahang pultahan, dihay ni kalit sulod nga laki base sa istorya sa atong biktima, then kalit og sulod nga lalaki ug gibira iyahang kamot. Ug didto gipugos siya, unya yung hungan nga dili lang siya magsaba kay kung magsaba siya patyon in town si Lola.